Hubo mas mitapo sa Fiesta Senior 2015. Si Maris Puyo sa report. Gitapos na ang kasaulugan sa Fiesta Senior 2015 sa usa ka hubo mas kaganinang alas 4 sa buntag sa Basilica del Santo Niño. Ang hubo mas mao ang tinuig nga tradisyon sa pag-ili sa sinina sa imahe ni Senyor Santo Niño. Sa iyang humiliya, si Basilica Rector Father Jonas Mijares, kinsa mao'y nangulo sa misa, niingon nga ang hubo nagpahinumdum sa katawhan nga si Hesukristo nagpakataw alang sa katilingban. Dugang niya nga pinaagi sa pag-ilis ni Senyor, hinaut unta ang mga tao makakita sab og bagong kahulugan sa kinabuhi. Unta sa atong pagsaksi o pagstud-ong nining maong kasaulugan, kita dunay makatunan ug ang pagtuo nato mapalawman. Angay natong mahinumduman nga ang katuyoan nining hubo dili aron kita makabaton og tubig nga pabinditahan. Mag-away pa kita diha sa likod. Kay lagi gusto natong maangkon ang tubig nga gitusluban kun dili aron kita makakita og bag-ong kahulugan sa atong pagkabinunyagan. Mga devotos ni Senyor Santo Niño, buhian nato ang kamaturan nga ikaw ug ako, kitang tanan mga binunyagan, busa angay kitang magbinutan aron atong maangkon ang kaluwasan. Pit Senyor, kanatong tanan. Christe exaudino. Pagkahuman sa misa, nidalit og sayaw ang grupo sa Lumad Basa Canon, kinsa 5th place sa Sinulog Grand Parade Free Interpretation category ug 1st place sa Street Dancing. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.